Hapon-hapon. Wa ko kari diri Japan balik, di ko palit ani. Sa una katong niari ko, wa mo ko palit-palit ani kay. Pwede mo mahala. Mo yung nag-endon sa Japan, pabalik pa. Pag-iwan di ba puna pa? Grabe kasi naman respeto sa mga tao bang muagi. Natuwa ba eh? Diretso. Kita may mag-adjust. Para dili na kayo nato ma-feel ang kabugnaw, so kuno na mi mag-subway na lang ta. So diha tagikan kaniha no kanang sa babaw. Dayon na nakabati lang jud aning subway kay medyo makalibog lang. Nay daan diri na po laing daan diha, diri na pud lain na pud nga daan. Dito na pud na ay daan. So maglibog jud ka kung asa jud ka padung ba. Asa may padung area ni. Magay kay na may dalang internet na yung SIM card. Gigamitan ko na mo Google Map nga kanang live view bitaw pero wa gyapon ani na mo dire lahi na po dikadto na po dito lain na po so nahitabo ani. Balik ta sa main road. Namin dire main road. Lami man din siya. Vitamin C at the same time mo siya kana bubble gum. Ngayon kaya sa lihog bagay siya kanang winter kaya mudray man yung dire god murag darat nung katugnaw. Mga nag-add mig lain lemon gyapon. Negosyo lemon. Lemon. Ang niya lasa niya mo sa sambag nga lemon tamarindo. Lemon gini ni nga tinuod. Oh? Wow. Abi man nagug kanang gihimo lang nga fake lemon. Nindot unta kung walay sugar gibutang, pure lemon lang gid ba? Para aslom kani kay na may sugar gamay na. Gawin man kayo aslom. Diri na ko makakita kanang skeleton nga grabe ka kataas ang skeletura Padong man langit ning kuana biyahe Gaya mapot ato ara. Kita ng langit Welcome to Diversity Tokyo. Kabalik na kita sa Halano diri. Kulay maluo yan Ang akong pangutana ni ron asa to dapita to si Gundam katong barog magana ba. Kanang building nga reo. Ko na makita niyo sa Naga, Apo Cement. Tara ang building sa kuan San Miguel. Parkingan kay Sano. Ni building ni sa kuan Kipko sa Naga. Dili tanang area sa Japan limpyo. Pero kasagaran limpyo gyud parehani diri grabe ka limpyo. Mo ni ang Japan. Okay, wa gid ko masayo pagagi na Mao gid dito na Gundam Mo na din si Gundam karon Puti na din si Gundam karon. Namuti na siya sa katugnaw in town. Mulihok man siguro ni. Kung imo ko ning hulugan og coins, mulihok. Ato yung zoom yung ulo ha. So ni inihinay nag-build up ang mga tao diri na daghan-daghan na gamay. Karon daghan mo kay background nga tao. Mara ka diha tunga. Na ito ang mga agi, na mga tao skilid mag-atang. 11:45 naman, ang daghanan ng tao. Para masulo niyo sa Gundam, mapasayuhan niyo. Kadlawon na mo diri, mga alas 4 sa kadlawon. Diri na mo linya mo diri. Barog mo diri, pangadlawon mo. Kung layuin niyo ha, damo sa tumoy sa Japan, awa, nakabii pa lang biyahe na mo. One day before biyahe na. Nani time ng lihok, pero kabaw sa nga time. 11 mo guro to? 11 kape naman. Man na sa glihok na niudto na ng driver ani. Kanihar jud ko nagabantay ang tanong mo, puti ba jud gani siya or namuti lang ni tungod sa katugnaw? The Jeep Diversity. Naman ito ang Gundam. Wala po ka soda ni. First time na akong soda rin. Mall ni siya, mall. Sulod ta. I-try na to diri kung sa'yo na diri. Ambot lang ko para sa itong line. Nag-line man sila dito. Yung kato, kuhaan magato, mga inahilag hinabang. In-FA ito, ginlinyahan dito kat. In-FA dito na Dili tam linya dito, kaya patak-katag linya. Pati kabon dito. Pa-check up dito. Ingnon niya dito. May sakitin mo sir. Ano sa sakit? Pa-check up mo na dito. Kau, abi mo na ko kanang. Abi na ko padong kananan mo ba? Ang mall diri sa Japan na food court, pare-pareho ra pog design sa to Suwayan ni na mo, first time mo suwayan Sushi train. Daghan kay kagapilian, so mao ni lang menu. Pagtrabaho na ko, tulog ka tuig, di ko mo palit kay mahal. 108 yen ang usa. Mo ni ang forma rin sa sulod mo. Dito na po ito, report rin Di ari ka makuha, moagi diri. Gikan daw dito ang train, padong diri. Kada plato lain-lain ng price. Mo na ko na bawaan. Wala ko man abot ito, kay man. Sa man yung style yan
Lahi po rin yung style ng ni diri laha day kay dapat mo order sa kadaan diri sa top usa maabot ang train nga gadala og pagkaon. Kaya kung nandan mo gun magtuyok ra mga pagkaon ba. So after na to pag-order niinom ta sa ilahang libre nga green tea. Oh, pure kayo. Japan green tea. Tapos di po may niabot rin trabahoan. Training ko may sa pagkuhan matcha day. Ana oh. Kamot pa ana. Yeah. Dapat nagato ang parakutaw sa tea. Wala man ta diri. Ya kaning kamot ana diri ni ana. Patong yung mag-ana rin oh. Matcha gid siya nga original. Mo rin train day oh. Bullet train gid eh. Itong order. Okay, mo ni train sa Japan. Pindutan ang puwa be. Nga mabanti na ni. Ni balik niya dito. Naragi utangan ako oh. Nani banti na kat. Palugog puwa kat. Nara kat. Nara. Ayan na. Okay. Oh. Abot na ang train. Yeah, pindutog balik. Matar pa siya dito. Oh, balik na siya yung gibubanan. Nanta kay order? Oh, ni biyahe na po, dara. Balik na po siya. Kung na makaingon jud ka nga grabe ka high-tech diri sa Japan, daghan kay ni silang mga butang nga makaingon jud kag amazing. Mura buto sila 10 years silang advance kumpara sa tuang country. Pindutag balik, imuli na siya, paggasolina na. Mo na tong order karon no. Na ay basta mao na nay, wako kailan na. Kani diri nga food court kay medyo daghan jud ang mga hapon diri, so nakinumdum ko sa una nga gikan kog Tokyo ni Soroy ko pag uli na ko akong giingnan akong kauban nga hapon, grabe daghan na lagi hapon lagi didto. Nihanda din siya natulog kay Japan man ni. So mao ni no natagaron sa skywalk mong garo ni flyover, so makita niyo dito unahan highway siya no. So di mo kay imagine og giunsa man nila pagbuhat nga mura man flyover nilang gibuhat diri. Nya sa unahan na pag joy train nga mag-agi oh, imagine niyo giunsa ni. So naa na ta diri karon sa Statue of Liberty. So mingaw kay karon kay trabaho pa mga tao ron, nagkayod pag maayo, mga Hapon, mga foreigner nga na diri sa Japan nga nanarbaho. Okay, naa na. Oh, pila ra ka buk tawo may hapra oh. Padong mi karon sa Time Lab Planet. Ni, wala ko ba kung saan na dito, si Hermay ga-search ani. Karay, Time Lab Planet. Naghanap tao eh. So kung musuroy gani mong Tokyo, ay dyan ninyo kalimti, kaya recommended dyan nako siya. Tulog ka tuig na po, sa bukari dili po, mo kabaloan at. Tara, mura magnagari na, motor-tor pa. Tara ka diri oh. Kung makita nyo na kahoy no. Mo na siya kahoy. Kahoy sa Japan yung may dahon, hindi nga matay. Kung tayo lang mga kahoy diri, pero likod mo ganyan. Welcome to Time Lab Planet. So nakaredy diri ang ticket oh. Ay post na ninyo ang video kung makabawang pilay price ta. Ikaw na bahala sa imong pagpalit og ticket. So ni total siya og 6,400 yen. Sa kwarta nato kay mga 3,000 na siya sa kaming duha. So while waiting sa tuang time, nainom sa taog green tea with chamomile. Lipat ni ano 500. 550 yen. So sa mga ato ang kwarta mga 200 ni. Ano yung tea? Okay, dako kay ba? Buhong jud. While drinking sa tea, nagpa-duol ta diri ning init nga lang gibutang diri na pita oh. Kay tungod lagi kay tugnaw kayo, pero ang importante lang jud ni ayaw lang jud ni siya hikapa kay mapaso jud ka. Mura tag ka ng mga manok bitaw nga napainit sa bombilya. Welcome to Team Lab Planet. Pagsulod na mo kay gipahubo ang amuang footwear o pwede ba mo piloon imong karsones o di ka ha imong hubuon para dili mabasa. Pero ay kabala ka kay na sila locker diri. Water area. Lo. Wala ko ba kung sa trip nila ani kay medyo mura mo kuno siya mabalay sa ilaga gon gagmay kay hayag sa kilid ba. Hello, wow. Hello, wow. Sus kamila-mila lang ka para sa tubig magwawaw. Ang purpose di ana kay ay hugasan ra dito, multi purpose. Steps. Difficult to walk.
Dire kay di na to makita kung saan nahitabo. So ngani na lang imagine na lang ninyo nga na 500 square meter unya na dagko kay unlan ang kada ka sa unlan kay pareha og foam. So nga na jud siya kalisod kay lakawo no. So dapat jud kang magkamang. Muni mura man taga duwa ani. Mura man ni Squid Game ning kuanay. Niagi mi pumpom nga kanang malubong ka. Kaning ikatulo mo na siya yung usa sa pinakanindot kay daghan kay siya lights niya mag-usab-usab pa jud ang color niya. Do not touch, touch mo lang na sila. Mao ni niksod ni mo. Open na. Wala. Yak, abi na ko kabayad kuryente. Sa unang tan-aw nimo kay mura jud kag malipong no, mura mo gud nagtugtuyok ang mga lights o kamo ba kay nagtugtuyok. Mukalit lang siya kangit-ngit, mukalit po siya kahayag, nya lain na pud nga color. Oh. Hi, welcome to Temlab. Pero makalibat siya gamay no. Binuwa takabaw. Mura daghan kay ko. Daghan ko makita nga ako. Naari babaw, kita mata mura magmutusok sa babaw. Oh. Na. Wala na, putla na po kurinti. Yo, pamplangka. Kani kaupat nga area kay tubig na pod unya naganindot ani kay daghang kay klase sa mga lights ug nahimo silang koy nga galangoy-langoy. Trapo na po ta sa tiil dayon ang kani kalima kay puro ra gini siya mga balloons pero maglain-lain ang color. Kani kaunom kay palahi po ning iyaha sa nani sa kisami so kani nagtan-aw ra gyud mi ani sa babaw so imagine na lang ninyo nga naghigda mi ani unya nga mo ang mata kay nara gyud sa babaw more on nature ang concept ani niya. Ulit ka siya. Mao ni siya ang mahitabo jud sa sulod. Kasagaran sa mo kay gahigda no ang uban kay maglingkod. Ambot lang para siguro makalabing-labing og tarong. Ikaw ray magbuot kung asa ka mo lingkod para nin duha bago man silang abot diya sila sa tunga. Kani ako apong gihigdaan kay napoy duha ka tiil sa kilid. So mura mig nasa ka ng outside world no kanang bitaw nasa galaxy. Kung hanap pug ka og mata ayaw jud buwag sa imong partner kay medyo ngit-ngiton man gud diri napita gud lisod nang mawa ka. Kani ikapito kay niagi ni pud migbalik og ngit-ngit. Ambot nganong hilig sila ngit-ngit so mao ni gipasuot ta pimig chinela. Simple ra man kani diri kay mura ra mag mga itlog sa dinosaur. Diri ta sa kawalo kay mo ni usa sa pinakanindot mao gurong kinalasan ni gipabisita sa moa kay nindot jud kay ni medyo delikado lang kayo kay puro bildo ang nakapalibot ba madlog ta maparok nakamabuak yang simbako ba so mo ni nahinay lang ta. Pag kinahanglan mo kuputa ni no. Kuputa kay puro be bildo. Di ta pata kagagi. Kasi mapakong ta. Tara. Iganti ka. Bawal mo ka. Nindot tira mo picture. Wow. Og wa ko masayop mga orchids sa mga tanuma og nakanindot ani kay mga tinuod gini siya dili gini siya mga fake bitaw. While galaroy-laroy may na isa ka babae nga ganahan magpa-picture so amo na lang siyang gitabangan kasi ram gud usagod ambot nganong naginusara ni siya wa ba ni siya mahimong broken hearted o di ba ka nabilong ni siya sa gitawag nga bakit malungkot ang beshi ko kasi malungkot ang beshi mo.
Tanan din niya nga mga tanom kay nagi siya buwak no. Ang nakanindot ani kay musaka pag siya niya mo down na pod. Og dito ra day kutob niya dayon sakay na rin mig train nga wala joy tawo nga driver padong di mi ani sa Kahabara station dayon hapit sa mi ani konbini para mapayat og mga makaon. Gamit tapit mi og Google Map kay para makibalo jud mi kung asa mi mosakay kay among plano mo gud ani mo palit mi og iPad kay ang mama mo gud na malihog ba so yara daw ilisan dili amo rin nagibayran. Medyo gutom naman so hapit siya diri aning ramen dayon ikaw tag dumplings wala gud para ingnon gud ba nga mga may kunog food review. Nya palitan din nato og cake wala gud para ingnon ba nga mga food traveler kunuhay. Pag uli sakay rin taxi wa aragod para ingnon ba nga mga professional traveler kunuhay dili na lang takutob. Thank you for watching. Hi, kinabuhi. Tapos yung dula.